Above all powers, above all kings, above all nature and all created things, above all wisdom and all the ways of man. You were here before the world began. Above all kingdoms, above all thrones, above all wonders the world has ever known, above all wealth and treasures of the earth, there's no way to measure what you're worth. Crucified and laid behind a stone, you lived to die, rejected and alone, like a rose trampled on the ground. You took the fall, thought of me above all. Above all power, above all king, above all nature and all created things, above all wisdom and all the ways of man, you were here before the world began. Above all kingdoms, above all thrones, above all wonders the world has ever known, above all wealth and treasures of the earth, there's no way to measure what you're worth. Crucified, laid behind a stone, you lived to die, rejected and alone, like a rose trampled on the ground. You took the fall and thought of me above all. Oh, you crucified and laid behind the stone. You lived to die, rejected and alone, like a rose trampled on the ground. You took the fall, thought of me above all, like a rose trampled on the ground. You took the fall, thought of me above Okay, daghang salamat mga kapaglaom ni anasad ta karon diri sa atong pagutingkay sa kamatuoran. Salamat sa inyong pagpakiguban ug maayong gabi Brad Jering, matud pa ni LD Punso Kubel. Salamat kayo mga kapaglaom nga kamo kanunay nga nagasunod nining atong tulumanon pagutingkay sa kamatuoran.
sa malang kasulatan o kaluan ang ilang tumala Evangelist Brother Jimmy Light. Panayin ta diri mga kaigsunan sa atong tulumanon og atong tagagpagtagad mga igalang karong gabi na atong makauban si Kapaglaom Yoyoy, no? Atong tawagan si Kapaglaom Yoyoy. Og atong pasalamatan sa ang tanan nato nga mga sponsor, mga Kapaglaom, no? Sa sponsor sa Defenders, Seventh-day Adventist Defenders, ang ato nga mga kaigsuonan nga nagapanalipod sa kamatuoran. Og ato ning pasalamatan kanunay mga kaigsuonan, no? Karon mga igala ng atong tawagon si Kapaglaom Yoyoy. Okay. Ang tawagon ni Gala kay magsugod ta kay oras na ta mga igsuon. Dayon ta diri Gala. Roger, magtabang unta ko og ampo kay akong misis na as Miller Hospital. Okay, no problems. Unsa may kuan na Brad ng unsa may kuan sa imong asawa, unsa may balatian? Ang gini ani man gyud makaigsunan, no, dili man gyud ta ingon nga kining dili ta masakit, no, masakit gyapon ta makaigsunan kay dili ta exempted Gala nga di ta exempted mga kaigsunan nga di ta masakit kay sa panahon sa bagyo, sa panahon ni Ginoong Hesukristo higala, sa panahon ni Ginoong Hesukristo sa nagbagyo diya sila sa bangka. O ang mga apostoles diya ang Ginoo pero agi gyud sila hapit malunod mga kaigsunan. Muna nga dili ta exempted mga kapaglaom nga kanabang kay naatas Ginoo di na ta masakit. Mo bitaw nga ningon ang Ginoo sa Salmo 91 nga mamatay na 10,000 sa imong tuo sa wala, dili makaabot sa imong balay. Pasabot na ras balay mga kaigsunan. Mao na nga atong pasalamatan nato gyud nga sa kanunay magampo nanta mga igsuon diya sa Ginoo. Okay, importante kaayo nga kanunay tang magampo mga kaigsunan. Okay nang atong tagagpagtagad si Kapaglaom Yoyoy kung naa. Parang di nato siya makontak mga kaigsunan. Ang atong topiko karon mga Kapaglaom si Yuba og Kristo usar ba? Anay maglibog man ka, no? Na sa Biblia mga kaigsunan, ubasa ka og Old Testament, Jehovah tanan mga igala. Unya pag abot din sa New Testament mga kaigsunan, si kuan na pod, no, si Kristo na pod mga kaigsunan, mao na po'y nabasa. Mayong gabi timbangan sa kabatuoran. Ha? Dapat rin ang live na takaroon diri bro, diri sa atong pag-uting kay sa kamatuoran. Pero gabiyahe pa man ka. Akong pabuton si Duklaig nga magkapasok diri. Okay. Nag-live ta karon. Kung kuan nga si Duklaig makasulod. Sige, bro. Ingat sa biyahe. Mga kaigsunan na ato ni padayonon, atong kontakon kanunay mga Kapaglaom si Kapaglaom Yoyoy kay basig lubat na to. Kay kuan ra ba to nang matod pa niya nga nag-burn out didto mga kaigsuonan. Sina ade si Rispa diri mga igsoon. Asawa atong tagaag pagtagad mga kaigsuonan.
Okay. Muna mga higala, padayon ta diri mga kaigsunan, atong kanon og unsay hinungdan nga nung na hospital lang kuan eh. Okay. Brad, dagsige man siya og suka, dayon naluya. I-laboratory pa man siya. Okay. Tol, ina live na ta. Betul. When out ni diri niya, lubat ang cellphone, di matawagan. Lubat mo ko. Sa ato pa, dili ka makakuan ron kay nag-burn out diya. When out niya, na empty ra akong cellphone na palong. Niya ang kini kay kuha na lang, 10%. Okay, sige, salamat tol, salamat, sunod na lang, sunod, sige, thank you. Ganun na lang. Binong kaigsunan, dili nato makauban mga higala si Kapaglaom Yuyoy tungod sa sitwasyon mga kaigsunan, no? O atong yampo tuod ang asawa ni Brother Ildefonso Cubel tungod suka kalibang ay mo kumpiyansa nang suka kalibang ho. Suka ra din eh. Nagsige man siya og suka dayon naluya. Ayaw nagkumpiyansa kay basig mohot dag tubig ipa-dextrose gyud no. Pa-dextrose gyud na kay parang mapulihan ng mga tubig nga iyang gisuka. Importante gyud kay na nga ma-hospital kay para nga ma-dextrose unya dili mulala ba. Okay, diri sa amo diri na namatay din sig suka wala gi atong hospital kay mahadlok nga COVID. Mao na mga kapaglaom nga importante gyud kaayo nga ipa-hospital pa-dextrose gyud no. Okay. Si Peter Pindon gyud din bro, Jerry Laig. Thank you very much bro sa imong pag-tan-aw nato dinhi diri sa aton tulumanon pag-utingkay sa kamatuoran. Regards sa tanan diya sa inyong lugar, sa tanan nga mga Adventista, gikan ni Peter Pindon ang inyong tigdepinsas kamatuoran. O padayon ta diri mga kaigsunan, ato lang hisgot lang tag mga pipila ka mga bersikulo kay part 1 mga igsuon. Atong susihon ni mga kaigsunan kining Juan 8:24. Sige ingon diri. Okay, 24. Busa giingnan ko kamo nga mga matay kamo diha sa inyong mga sala. Kay mga matay man gayud kamo diha sa inyong mga sala, gawas kon mutuo kamo nga ako mao siya. Kinsa man ang gipasabot mga kabaglaom nga ako mao siya. Gawas kon mutuo kamo nga ako mao siya. Yan naapigingon sa daang kasabutan mga kaigsunan. Ingon diri sa Isayas, muna paborito mga kaigsunan sa Jehovah's Witness. Isayas 43 Gs. Atong basahon. 43 Gs. Kamo mao ang akong mga saksi. Kinara. Kamo ang akong mga saksi, mingon si Yuba, og akong alagad nga akong napili. Aron kamo makaila o managtuo kanako, og makasabot nga ako mao siya. Una kanako walay Dios nga nahimo ni aduna pay mosunod kanako. Ato pa, ningon si Kristo, ako mao siya. Unya niingon pod si Yuba, wala ni mosunod kanako kay ako mao siya. But pasabot mga kaigsunan, sa Biblia higala, mahibulong ka, nga sadyang nagpakatao na si Ginoong Hesus, sadyang natao na higala, na wala na pod motunga ang pulong Hiyuba. Unya, na mo giingos Biblia nga, ako pagkatawgon ninyo sa bag-ong ngalan, ang Hiyuba doon na bag-ong ngalan. Muna nga, atong ipaklaro mga kaigsunan.
nagpasabot di ay nga kining nga Kristo gitawag ni siya Hesukristo sa diyang nagpakatao. Sa diyang nagpakatao. Kanang giingon niya wala na Diyos magsunod kanako. But pasabot mga higala diha na si Kristo. No? Juan 1:1 sa sinugdan diha na siya. Pulong ang tawag niya ana. Kay ngano man makigsunan wala pa siya magpakatao diri sa yuta. Wala pa siya magpakatao. Mao na nga sa diyang nagpakatao sa gitawag sa og kinang gitawag siya mga kapaglaom og kining Emmanuel. Oh, may tagna man na no. Sa mga Adventista may mga leksyon ana, leksyon mga igsoon niya. Wa pa magpakatao sa Ginoong Kristo apan aduna nay mga tagna kanang Isaiah City mga kaigsunan. Dayon natawo sa gitawag sa Emmanuel. Gitawag sa amahan, gitawag sa pakigdait o Dios nga makagagahom. Muna ato pa mga kapaglaom nga matud pa ni Ginoong Kristo wala pa si Abraham diha nako. Matud pa pud sa uban nga mga INC nga tagna man na dili na matawag tagna mga kaigsunan. Sa wala pang kalibutan diha na siya nagpakig-uban sa amahan. But pasabot mga kaigsunan, dili na siya tagna kay wa man moingon niya moabot ra unya nga himuon moabot ra unya nga adunay Kristong magpakatao nga tawag og Dios muna siya tagna pero kanang nag-uban sila dili na tagna ga uban na gani sila mga kaigsunan o dili na siya tagna. Okay. Pa-shout out ko bro sa akong mga paryente, Albores family, Lapas family. Okay. Lapas family o Danay family, Pindon family, Puras family. O gikan greetings coming from Peter Pindon. Okay, salamat bro sa imong pag-greet sa imong mga paryente. Kay importante po ng mga paryente ato pong ma-shout out ba. Okay, nang padayon ta diri mga kaigsunan o kinsa tong mohatag og mga bersikulo pwede mo message sa ato inyong ikuan dinhi kaya atong basahon mga kaigsunan no atong basahon. Okay. Karon mga kaigsunan atong nahibaluan nga ang pagkahari ni Kristo Juan 18 dili nining kalibutan na but pasabot mga kaigsunan ang paghari niya dili kay dirira tibuok yun universo mga kapaglaom. Siya ang hari sa mga hari. Unya nag-ingon ang unang Timoteo 3:16, siya ang Dios nga nadayag sa lawas. Siya ang Dios nga nadayag sa lawas, giwali sa kanasuran, gibayaw ngadto si Maya. Walay lain si Ginoong Hesukristo. Gani ang akong pangutana sa INC, ang pangutana, kinsa maning Dios nga nadayag sa lawas nga giwali? Nga di man mumutuo nga Dios si Kristo. Kinsa man naabay atong matudlo ini nga gawas ni Kristo, naapag nagpakatao, nadayag sa lawas nga giwali sa kanasuran unya gibayaw ngadto sa langit. Kinsa man wala mo tingog mga kaigsunan. Mga kapaglaom, wala mo tingog mga igala. Ngano mga wala man mo tingog tungod kay si Kristo man gud ang gipasabot ana. Ha? Si Kristo mga kaigsunan. Mato pa ni Brother Dolpe, good evening Brad Jerry. Brad Dolpe, kumusta naman ang imong balatian, Brad? Kumusta naman taon kini atong igsuon sa ulitaw pa ni murag kadungan-dungan mig ulit murag bayong-bayong murag magulang ko ani unya baskog paniglawas pero karon doon na siya gibati na siya balatian murag unsa ni iyang sakit na siya sakit mga kaigsuonan murag dialysis man siguro Bradolpe
Gidialysis siya mga kaigsoon, murag kidney trouble ang iyang sakit mga igsoon. Nagkasakit ang iyang kidney, gikan siguro na diabetes siya, unya nagkasakit siya. Kay diabetes maka-complicated man gunig sakit mga kaigsunan. Heart, baga, unsa pa din hantod ma-complicated mo na nga papahuwayon na sa Ginoo. Pero silang ampo lang ta kanunay sa Ginoo. Kay ang yawi sa kinabuhi naa sa Ginoo. Yawi sa kinabuhi, yawi sa kamatayon naara na sa Ginoo mga kaigsunan. Okay? Salamat po tang anong undang ng ulan mga kaigsunan. Dere sa atong kuan na murag bibo kami gagani ha kay ay buto-buto gani diri kay murag isulong pero gamay ra dadi ra kay dugay pod no. Okay nang padayon ta diri mga kabaglaom atong balik-balikan ni Jesucristo. Ha? Dili ba nagsulti mas Ginoong Jesucristo pinadayag siya ang Alpha ang Omega. Siya ang Dios mga kaigsuonan. Pero bisan pag mabasa pa ng mga kaigsuonan, di gyud sila motuo higala nga si Kristo mga kaigsuonan Dios kay nabog kuno Dios mga higala nga kining mo magampo sa Dios. Oh, wa mo sila kay balo nga dual ang gigamit ni Kristo sa iyang pagpakatao, natural. Muko ang gyud siya, mo-adapt gyud siya sa pagkatao kay natawo man siya gikas taguangkan. Mo na nga magpakita gyud siya nga nagampo siya. Oh. Pero wa magpasabot mga higala, samar gud ang bautismo, nabugod ni Dios magpabautismo. Pero gihimo lang panag-ingnan, di ba? 13:15 sa Juan, naghimo akong panag-ingnan aron magasunod kamo kanako. Na kung dili siya magampo, mingon ng mga kuan awa, magani ampo-ampo na siya, kita pa. Mo na nga aduna siya panag-ingnan nga atong sundon mga kapaglaom. Okay. Sa 8, ako maong Alpha ug ang Omega. Nagaingon ang Ginoong Dios nga mao ang sakaron ug sa kaniadto ug sa umalabot ug makagagahom sa tanan. 17. Og sa pagkakita ko kaniya natumba ako nga daw patay matud pa ni Juan apostol. Diha sa iyang tiilan apan gita pin-an niya ako sa iyang tuo nga kamot. Og miingon siya kanako, ayaw kahadlok. Ako mao ang sinugdan ug ang katapusan. Og ang buhi ako namatay. Apan tan-awa ako karon buhi hangtod sa kangturan ug ania kanako ang yawi sa kamatayon ug sa Hades. Ug karon isulat mo ang imong nakita sa butang karon. Sa mga butang nga makahitabo unya. May tungod sa tinago nga kahulugan. Okay na ni. Versikulo 10. Okay, mo na ni mga kigsunan nga si Kristo ang Alpha ug ang Omega, nag-ingon ang sa Ginoong Dios nga mao ang sakaron ug sa kaniadto. Kinsa man ning Alpha ug Omega? Si Kristo. Ngano man, ingon man dinhi, ako namatay apan tanawa ako karon buhi. Si Kristo gyud ni makaigsunan ang Dios, no? Di lang ta pakabutag bungol mga kaigsunan. Tungod lagi ana nga gitudlo sa ato nga dili Dios si Kristo. Okay, matod pang Brother Dolpe, medyo okay lang brad, nakagawas na ko sa ospital, astila no. Isod ni mga kaigsunan ang padre de pamilya magsigsod og ospital. Unya may pamilya. O nang ampo nato mga kapaglaom usa sa ato nga mga igsuon nga si Brother Dolpe Lopez Hugarap, ato nga igsuon nga taga Bohol og naa na masuro ka sa Manila brad no, naa na ka sa Manila, wala na ka sa Ubay. Siguro wala na ka sa Ubay kay murag naka ditiko nga naa na ka sa Manila. Ato'y ampo mga igsoon ang asawa ni Ildefonso Cubil kay naas Miller ng hospital mga kaigsuonan. Kay grabing suka mga higala. Unya luya ba na no, mawad-an tag tubig ana makigsunan. Kay katong hitabo ni
Christine Dasira si Sigsuka mo hinungdan ng buto ang iyang mga ugat, no, wala day madali sa hospital, o mo na finding sa doktor. O usa sa mga anggulo nga namatay si Christine Dasira. Unya tabo pod sa asawa ni LD Ponso Cubel, usa sa ato nga mga listeners, usa sa ato nga mga sponsor nakapalit sa Purple Corn Coffee, mga kaigsunan, mo na nga nagpataba nga ay ampo nato mga kapaglaom. Iampo nato ang atong mga kaigsuonan nga dunay mga balatian. Ako'y kumusta day ang three media debaters nga antud karon sige pag-communicate sila mga igsoon, no? Akong giingnan nga kinanglan magdipinsa gyud ta kanang dili mapakga nga dili ba nga masungag sa atong kwan. Pag murag masungag gani mo kuan na ta kanang moadto na ta sa atong pinaka main atong advisor nga si Pastor Chris Bacalaris, unsay gipasabot niya ana. Dili kay modretso lang ta og kining diretso lang ta nga ato dayong dawaton, no? Ato sa nang kuan kay naa pantay swito mga kaigsunan sa Griego, swito sa Hebro, sa mga original nga mga balasahon, original nga mga Bible, ato na dili ta nga mo post din ta diha nga moingon ta nga husto ni. Kay naa mo atong pagsabot mga kapaglaom nga husto. Kay may supak ana. Pero ato sang ikuan nga dili ba magkasumpake. Kay para sa ako si Kristo nagpakatao kay dili magud mamatay ang Dios, mga kaigsunan. O sa tinuod lang dili mamatay ang Dios. Mo na nga nagpakatao siya para nga naay mamatay. Mo nang giingon diha nga ako ang disiti, ako mong alpha omega, ako ang sinugdan ug ang walay katapusan. Ug ako namatay apan tan-awa ako karon buhi. Kay unsa man pagtunggab anang Dios nga espiritu man na, wa man bukog walay unod, di gina siya moagasag dugo. Muna nga nagpakatao siya, mo nang gitawag siya nga natawo nga mao ang Dios. Nga mao ang Dios. Kanang paggalitok nga giula nako akong dugo, ang iglesia sa Dios ang giula sa akong dugo, si Kristo na siya. Pagisgot gani nga Dios nga nagluwas sa tao, nga nagpaula sa dugo, si Kristo na nga Dios, mga kaigsunan. Dili na nang Dios nga wala magpakatao. Kay dili lagi maagasag dugo, mga kaigsunan, kun dili magsulob sa pagkatao. Kay ngano man, wa man siya, gahom man siya. Bruhanon 11:1. Gahom man siya, mga kaigsunan. Muna nga, nagsulob, aron maluwas niya ang tao. Pwede gyapon nato sa margonas giingon nga inahan sa Dios, si Maria inahan ni Kristo. Di man ta supak man ta ana. Adi man ta supak kay natawo man siya sa sabakan ni Maria. Pero mingon nga si Maria inahan sa Dios, supak na ta ana kay ang Dios, mga kaigsunan, dili ba na pwede nimo i-anak diha. Di ba na pwede, mga kaigsunan. Mo na nga naduwal lagi siya, naduwal, no? Nagpakatao siya, muipon siya sa mga tao, mag-anto siya, naghimo siya panag-ingnan, nagbatasan siya sa adlaw Sabado para nga mamatay siya, mga kaigsunan. Kaya tanawa kung imong basahon ang 17, 17 mo siguro sa Juan. Siya ra man po yung nagbanhaw, di ba? Ato pa dili pwede mamatay ang Dios, mga kaigsunan, kay ang iyang pagkatao mo namatay, ang iyang pagka-Dios mo nagbanhaw. Ana ra man guna para nga maula sa dugo, mga kaigsuonan. Itong basahon. Ako gigugma sa amahan sa katarungan mao kini, kay ako magahalad man sa pagpakamatay, si Kristo ni, sa akong kinabuhi sa paghalad ni ini aron mabawi ko ra usab unya. Siya ra gyapon nagbawi, mga kaigsunan. Siya ra gyapon nagbawi. Una nga nagpakatao siya aron sa pagtubo sa tao, aron mamatay siya. Ang pagkatao, mga kaigsunan, kay bisan saon nimo ang Dios, nimo na mamatay. Saon papatay mo man tagias kinabuhi.
Deuteronomio 32, 39 siguro na. 31, 39 ba na. Basta kay Nadia, nga ako magabuhi, ako sad magapatay. Ako magapatay, kay ako magabuhi. Sa to pa, muna nga siya pwede mo patay, mga kaigsunan, kay pwede rin po niya buhion. Ha? Di, pwede man niya mga kaigsunan, pwede man niya buhion mga igsoon. Kay nga naman, iya ang kinabuhi og siya ra pod ang pwedeng makapatay mga igsoon. Munang gibawalan ta sa pagpatay gala. Ha? Okay. Bueno mga kaigsunan, padayon ta diri sa apan sa dili pa minaw sa tag-awit mga higala. Awit nga nag uluhan. Okay. Ato ning batalinghugan mga kaigsunan. An angel to war. She watched by my cradle through long sleepless nights. She taught me to pray as she knelt by my side. She guarded my childhood and all through the years. She echoed my laughter. She counted my tears. In the arms of my mother, I came to believe that God sent an angel to watch over me. She taught me the meaning of courage and faith. She taught me to live with the Lord as my strength. She taught me to follow the pathway He marked. She guided my steps when the journey grew dark. And I know there were dangers that I could not see, but God sent an angel to watch over me. She taught me to serve with a spirit that sings. She taught me to seek after heavenly things. And because of her love and her kindness and care, because of the place that I hold in her prayers, and because of her goodness, I still believe that God sent an angel to watch over me. Okay, thank you. Thank you very much sa inyong pagpatalinghog sa nindot king awit mga kaigsoon ano. Okay, pasahon na to ning atong mga okay, gikan ni Peter Pindon. Dili mamatay kung dili niya kabubutoon mo na yung nahuna sa mga tao og si Pedro nga
Dili mamatay ang Dios pero gibadlong ni Kristo si Pedro kay iyang kabubuton nga magpakamatay siya aron sa pagtubos sa atong sala. Tinud. Tinud na mga kapaglaom, mo bitaw nga nagpakatao siya. Iya man ang kabubuton man sa Dios. Kay di man pwede ilansang ang Dios mga igsoon. Kay pwede pa di na siya magpakatao. Palansang na lang siya. Di mo na pwede. Imo nang di magani kakatan-aw ana kay balaan kayo buko-buko ra man gani unsay makita magsulob maga sulob sila at lawas man kay igsuonan manulunda mo ilang gamiton kay dili na nato dili ta makatutok dili ta makakunog dili siya mo gamit sa pagsulob munang tagna sa Isaiah 66 nga matod pa mga kaigsunan niya si hubang magpakatao diya sa mga kabataan ngano man dili lagi nimo siya maduol di nimo siya mahikap na unsaon paglansang ana mo nang kabubuton niya iyang kabubuton niya magpakatao siya ang Dios ha magpakatao para nga malansang siya kay unsa may lansangon na ugay unod nagpakatao siya para malansang iyan ang kabubuton pero lahi ang motibo ni Pedro ang motibo ni sangay ni Peter kini si Pedro mao gid ni mga Pedro mga igsoon may pagkakuan ng mga Pedro ba gawas ni Peter Pindon pero kini mga Pedro gyud mga siaw gyud na mga igsoon bisan sa Bible no kini mga Pedro diingon man nga di na may tabo nga mamatay ka o dili man na may plano mga kaigsunan kay ang plano lagi nga tubuson ang kalibutan pinaagi sa iyang dugo o una nga nagpakatao siya kay diya sa pagpakatao mga kaigsunan diya mo agas ang dugo diya mo agas mga kaigsunan okay nang napagidre kumusta maayong gabi bro Jerry kumusta ang gira okay ra dili magid ingon niya nagyera gyud pero buto-buto lang ginagmay okay nang Kuya Jerry gikan ni Bert Boy share good evening itapik unya po nang akong gi-forward nimo nga message nga ang 666 daw nagagikan daw sa Israel Hudiyo ang dumala sa 666 matud pa sa Pastors Baptist Church nga walay alamag dili daw gikan sa hintil ang 666 makatawag yun ko sa iya nga interpretasyon may tungod sa 666 ate mahimo ana asa nagikan na os Hudiyo mga kaigsunan ya gikan man gyud siya sa laing nasod no dili nagikan sa Hudiyo kay ang mga Hudiyo Roma 11:26 pagaluwason na di 666 maluwas. Brad Jonelito na ako i-share nimo gikan ni Bert Boyser. Okay, thank you very much. Atong oras mga kapaglaom alas 7:18 na. Salamatan na to ang Ginoo nga gitagaan ta og higayon higala alang sa pamalandong nini nga mga orasa. Ugma mga kaigsunan magparto ta ini kauban nato si Kapaglaom Yuyoy no. Kapaglaom Yuyoy kauban sa mga debaters nato. Gamiton nato mga kaigsunan ang atong messenger para mag-live ta dire. Mag-live ta dire sa paguting kay sa kamatuoran. Ngayon ako tanang mga debaters nga bisag mga upat lang kabuok nga makauban nato ugma mga kapaglaom no. Okay. Dari mga kaigsunan kaganiha may mga buto-buto mga igala abi na kog dunay bay kining program bawas naman kawan na nilain ni pero naundang ra po ginoon no naundang ra gyapon noon okay good evening Brad Jerry Laig gikan ni Filmer Luaris kuya naman na imong kuan Brad imong picture ron sinaw naman kaayo thank you very much sa inyong pagsubaybay mga kapaglaom ako patabang lang ko ninyo mga igala ang pag-uting kay sa kamatuoran doon ay kaugalingong YouTube channel muna nga duawan ninyo kay daghang mga video dito nga mga wali o bandiya nga School of Debate na din na unya paki-subscribe lang pod para mo ubay-ubay kay 50 pa ka buok mga igso pakaabot 100 ba ang Jerry Laig na abot na og 700 naman siguro 600 kapin ba o kuan lang nyo share like then subscribe
No? Tabang lang ta kay moabot na nako sa kalibo ng sa jiri laing mga kaigsunan, ma-monetize na siya no. O okay na siya mga kaigsunan. O kamong naminaw karon i-share ay kwan lang ninyo ang pag-utingkay sa kamaturan, mag-subscribe mo og sa atong jiri laing mga igsuon tong mga debate didto sa klase nga mga debate inyo lang inyo lang pag-subscribe lang pud mo para nga mo tubo-tubo sadto mo daghan sadto no. God bless Brad Jerry gikan ni Mark Anton Quezon Torres. Okay, thank you very much Mark. Thank you very much sa inyo nga pag uban nato dinhi. Mga igsoon nang wala na kitay panahon atong oras magkaigsoon sa ito nakasugod alas 7:21 na no. Og transfer mo dito tan-aw mo sa tawag og timbangan sa katarungan nga ginumala ni John De La Peña Jr. Gaspar no. Gaspar De La Peña Jr. Og kay nindot kay daghan pud mo makatunan mga kapaglaom. Maigso na patay part 2 ini. Ang hangyo lang ko sa ubang mga debaters nga mo uban kay bayam messenger lang ta. Wala connect na sa pag-uting kay mga kaigsunan. Wala di panahon, salamat kayo mag-ampo sa ta dalaygon nga Dios. Salamat kay Ginoo sa imong kaayo, sa imong pagpakiguban kanamo. Panalangin ni ang tanan namo nga mga suking tigpaminaw, mga viewers sa diri social media. Og salamat o Dios nga ikaw magapakiguban kanamo og magapasaylo sa mong sala sa ngalan ni Hesus. Amen. Maigsoon na gitay panahon, salamat sa iyong pagpatalinghog. Ako magaingon wala kita mahimo sa pagpakigbatok sa kamaturan kundili pagdapig sa kamaturan. Thank you very much og maayong gabi kanatong tanan. Pinanamati ang Panginoon, pag-utingkay sa kamaturan, hangtod sa sunod higayon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.